Hi, in this lesson I will be discussing about binomial distribution. Binomial distribution is a special case of the discrete probability distribution. So now, a binomial distribution results from a binomial experiment. And what is a binomial experiment? So, di na ko discuss kung unsa dining binomial experiment. So first is, the experiment consists of n repeated trials. So dapat daghan nga trials ang atong buhaton n, and usually more than one. Each trial results in an outcome of either success or failure. So taga trial na to at sa atong experiment, either ang atong result nga atong ma-observe is either success or failure. So duha lang, success or failure. Then the probability of a success in one trial, denoted by P, remains constant, meaning ang probability nga makuha ta sa atong gusto gikuhaon or success atong makuha is constant. P ang symbol. Then the repeated trials are independent, meaning ani dili mapektuhan ang sunod nga trial sa previous trial. Okay, so para mas masabtan pa atong ihatag nga example is mag-toss ta og coin. Tossing a coin. Tossing a coin is a very good example of a binomial experiment. So, mag-toss ta og coin. Kung kasalang, dili na siya matawag og binomial experiment, but kadaghan na to i-toss. Shall we say, toss ta og coin 5 times. 5 times. So, kalima to i-toss ang coin. So, what is n? Dana is, n na to dana is 5. Ika 5 na to gitos ang coin. Then, each trial results in an outcome of either success or failure. For example, gusto na to kuhaon kay hari or head. So therefore, ang ato ang success ana kay success ang tawag na to sa event kung ang makuha taga-toss na to is trial. 1 toss is 1 trial. Success atong makuha kung atong makuha kay head. Of course, failure kung tail. Then, pwede na necessarily nga maingon ta og success head na siya. Depende na siya kung atong unsa tong gusto kuhaon. Pwede pud nga atong success kay makakuha ta og tail, pwede gyapon na. Kung interesado ta nga mangita kung pila ka tail atong makuha. Then, the probability of a success in one trial is denoted by P. For example, in this case, ang probability nga taga-toss nato og coin P equal to what? What do you think? Kung mag-toss ta og coin, unsa naman kay possible outcome ana? Sample space of tossing a single coin is head or tail. And kani mato ang success, so we were interested on makuha tag head. So what the probability nga to makuha kay head? That is just 1 over 2 or 1/2. Kay 1 out of 2 raman kabuk ang atong possible outcomes. Then 1 dana is ang ato ang success, which is head. And this is constant, meaning primero atong toss, ang probability nga makuha tag head is 1/2. Ikaduhang toss, 1/2 lang gihapon. Ikatulo, 1/2 lang gihapon. And finally, the repeated trials are independent. Independent meaning dili maapektuhan ang ato ang ikaduha nga trial sa result sa ato ang first trial. For example, nag-trial nato primero kay 1 head ang nigawas. Sunod nga trial, di na siya, wala siya pakialam kung ang previous trial is head ba or tail ang nigawas. Meaning, dili siya maapektuhan. Unlike, ang dependent events is kung, for example, na itong bola sa box. Kuha na nato ang, example, red nga bola to nang nakuha, then wala nato gibalik without di nato iulit sa box. Ang sunod nga trial, ma-change na ang iyahang chances kung siyang makuha kay na-change naman ang nasa box. Okay? But in this case, the trials dapat kay independent. So, kung naani siyang kuwan, for example, this tossing a coin, kung naani silang upat, na din tayo gwapo kay nga ma-result nga probability distribution, which is what we call P of probability that x is equal to small x is
equal to the binomial distribution of x, small x, and p. So mo ni siya. Ang probability nga atong makuha kaning x is pila ka success. Ang probability nga makakuha ta og x ka success is equal sa binomial distribution kani x mo ni ang number of success, n is the number of trials, p is the probability nga makakuha ta og success, and equal ni siya sa so mo ni siya. Ang probability nga makakuha tag x ka success kaning x out of n ka trials is equal to the number of combination of n trials taken x at a time times p raised to the x q raised to the n minus x. So kabul naman ta diba unsa nang combination equal na siya sa n factorial over n minus x factorial times x factorial, so times p to the x q to the n minus x. So atong lantawon kaning karon nga formula. So unsa maning x ang number of success. So ato nang i-denote. So ang x mo na siya ang number of success. Meaning, for example, gusto nito mahibawaan kung sa isa ka, sa upat, kalima ka to ka throw sa die, pila ang probability nga exactly 3 ka success or 3 ka heads ang atong makuha. So mo na siya karon. X is the number of success. N is, sa maning n? Number of trials. Kapila to giit sa ang die. In that case, sa example is 5 ka 5. Unsa maning q? Ay unsa maning p? P is probability nga ang p kay probability nga makakuha ta og success. Probability of success. Meaning, in that case, at example, throwing of a coin, ang probability nga makakuha ta og success is 1/2, and q is probability of a failure. So ang q is probability of a failure. So unsa meaning anang probability of a failure? Meaning ana probability lang na siya nga dili ka makakuha og success. Meaning kung ang probability nimo sa success kay 1/2, ang probability nga dili success is 1 minus 1/2 or 1/2 lang gihapon. So kaning q di ay equal na din ang q sa 1 minus p. Kaya ang p, probability ni siya nga mag-success ang imong isa ka event, ang q is dili mo success. So for example, ang probability nga success kay 1/6. Therefore, ang probability nga failure is 1 minus 1/6 is 5/6. Opposite lang siya sa probability nga mo success ang isa ka event. So, kanira nga formula nga itong hinumduman. The binomial distribution nga formula. The n combination x, p to the x, q, n minus x. And I hope nga kabulutan sa formula sa combination. Kung dili man, masolve rin sa calcio kaning ncx nga form. Type pa naman dito sa ncr. Type mo ang n, type mo ang usang r. Automatic na siya nga masolve. So let's try to have an example. Yun, so ang ito paggamit ng binomial formula para mapadali ang isa ka problem. So let's try to show example number 1.